Ning higayuna sa hiranta ang uwahing kalambuan sa Calamba Catholic Cemetery, pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, karon nga mas milandong na mas midaghan pa ang mga tawo nga nag-abot-abot karon dinhi sa sementeryo sa barangay Calamba ni Dakbayan sa Subo. Gani pagpaingon nato dinhi ses medyo bugat gyud ang dagan sa trapiko sa Maydan V. Rama. Nag-aginod ang dagan sa mga sakyanan gumikan sa kadaghan sab sa mga tawo nga paingon dinhi mga sakyanan nga mo pick up ug mo drop off sa ganghaan sa sementeryo o kini mo parking sa di pa moabot mismo sa sementeryo. Padayon ang pag-abot-abot sa mga tawo dinhi aron muhalad og mga pag-ampo, buwak og mga kandila alang sila mga mitaliwang mga mahal sa kinabuhi. Baguhay lang nakasugod ses ang Santos nga Misa diri karong hapon 5:30 lang gyud nagsugod ang Santos nga Misa. Pansawa pa kini ang Santos nga Misa naabtan sa nato nga mitukar dinhi sa sementeryo ang mga sakop sa Cebu City Marching Band. Matod ni Sir Briner Diaz sa Cultural and Historical Affairs Commission Conchao, gihimo sa kuno nila kini agi og pagyukbo sa mga mitaliwan nga mga sugbuanon sulinlain nga mga tukar kini pang funeral march ang ilang gitukar kaganiha uban pa nga mga pisa sama sab kining pang military nga honors of military nga march ang gihatag nga yukbo sa mga sakop sa marching band alang sa mga mitaliwan dinhi nining paghandom nato sa adlaw sa mga minatay. Samtang dinhi sa dakong krus kinyo mabantayan dinhi nagtapok kasagaran gyud ang mga tao para mohalad sa ilang mga pag-ampo, ilang mga pangaliya o sa ilang mga kandila og buwak sa ilang mga mitaliwan nga mga mahal si kinabuhi. Panagsam dako gyud ang kayo dinhi sa mga kandila apan dunay hinoy nag-standby nga mga personnel, dunay mga baril sa tubig og hose nga giandam diri aron mopawong sab kun medyo mudako na gyud pod ang siga sa mga kandila. Naabtan sa nato taga Bureau of Fire nga kanunay mopahimangno ning maong lugar, kanunay nagbantay sab nagmonitor ning maong dapit aron nga di gyud kaayo mudako ang siga dinhi sa dakong cross o ang kanang common nga dagkutanan para sa mga namatay. So padayon ang pag-abot-abot sa mga tawo ni mga orasa labi na ron nga padong namungit-ngit ses pabilin hinuon nga hugot ang seguridad nga gipatuman sa mga otoridad dinhi alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tawo bisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi ning adlaw sa mga minatay. Mo kana latest gikan dinhi sa sementeryo sa Calamba ses. Daghang salamat sa imong live report, Nico Sereno.